Ay, asa naman ako mga Mars? Uy, patay. Makatilaw jud ko atong ratatatron kay di pa dayon ang amuang lakaw ron kay. Pre, wala pa sila nang uyab. Uy, nagplato na. Mars! Ay, Hi, Mars! Mars! Ano mga Mars? Sus, pasensya na jud mo ha, pero cancel sa ang atoang kimi karon. Wala. Unsa nagutawon ka, Mars? Nang luka bro ba ko sa kompyutera ni Mama Mars para lang nahalan jud ko yung kwarta ikagimik-gimik na to niya i-cancel ra nimo. Kapatid katasan nimo. Uy, Ako, Mars, akong gibaligya ang bag sa akong mama, Mars. May gani nakakuan kog 200 ato. Abaw, Ako gani na. Nalaba ko ganiham. Gani nakita akong sinsiyo sa akong luna. Ang saon taman na aw di. Ipigil lang sana. Kay sud adlaw, promise, sud adlaw, tigana ta mog time nga makakalaag ta. Asa man ka? Hala sana. Oh, tilaw sa ko. Si tilaw, Si tilaw grabe sad anang tilaw. Tayo sa anang tilaw mangita tagkiko ko lang, Mars. Oh. Ay, di, bisan pag kuan sa buhok, di jud mo patalawon kay pag akuan jud to. Grabe. Kay ko naman ka na, di ba? Hapit naman Valentine's no. Oh, sana all nimo, congrats. Mao na nga, oh, thank you. Mars, kanay mo uyab wala migo. Kagaya lang mi bisag migo lang niya. Tulo ka buok. Kumapag lang ni pangitang inyo kan ang mga naw kung makakita pa nagbasta pa sa akong uyab gagwapo. Ah, sige, Mars, sige, Mars, cancel. Oh, cancel. Cancel na mga Marsa niya. Una lang ko kay kuan na kayo naginamhinam na ko ba nga maka Laban, Mars, ha, laban. Oh, thank you, Mars. Ibaba ninyo mga Mars. Bye. Kitang tulo, asan ka ni ron? Higa tayo, iya tag Kita yung miga. Hindi ko tas pamati. Na nasiguro to akong my loves diya kay amo man ang sabutan ug asa na mo i-held amo Valentine's, di ba? Kay iya na mo nung isuko iyahang bataan nya, excited na po kumubuak siya pakwan. Agoy ka diya. Agoy. Last nga bungkod. Nanagid akong my loves ah. Excited na gyud ko sa umaabot nga Valentine's Day. Kay lami na gyud kay ibuwak ka ng iyang bibingka. Sa mga lalaki ng padung niya? Ala, agoy, niagbay pa. Oh no. Ay kung ina gidoble mi niya. Adi ni mahimo. Kinahanglang madungol ko ni og maistorya aron papilion ako siya ug kinsa sa muang duha. Terus kalayo sa muha niya, mura niya kumabtan. Ay, lihok. Unsay tulis? Wala ito ko kwarta diri sa Uy, kwarta gadagbag, uy, kwarta. Oh, sila ba to ubi patan-awa. Kinsa na laki? Kuan Ay, pala tayo, pala tayo, pala tayo. Love! Love, nagtuo pa kula mo. Ako rosa niya, gidubli na yung minimum duha. Si imong pilion. Wa pa gani ko kapangutan na og kinsa imong pilion. Upili na kaniya. Tapos kabalo ka lang. Gitungas na kong 9.7 ka sapa para lang yun sa imong gugma. Tanawa ka panghilas ninyo sus. Naglambing-lambing pamunduha sa akong likuran. Pues, ato ning bugtuon. Ayaw love, uy. Ayaw! Naklaro na to, sweet pa kayo mo dihan duha. Sa to ko ila taon ano kinsa taon ni siya uy. Wa kailaw niya nagagbay-agbay mo diha. Usa pa. Dili mo kagwapo ako ay bailo ani. Matim kinig naong ani ko gana. Ko baila ani. Love, kabalo love, kabalo ko nga gwapo kay ko pero sa inyong gibuhat diha. Bye-bye. Love. Wa lagi Iba ito, ko kaila iba ito. kinsa dito ha. Diha na. Love! Tulis, tulis, tulis. Ago. Mo ginawa sa kuya ba? Magtsatsa ka.